atong role sa mga parents sa times karon kay daghan na kayong threat. So mo na ang pag-edukar sa mga bata karon perting importante kay na wala man gud atong education tungod sa atoang mga distraction like the social media. Daghan kayo. Instead of giving attention sa atoang kids, sometimes nara sa cellphone. So mo na magilty man kisud jud panagsa pero dapat man gud ang kanang mga bata magdako sila with interaction. Like with kuan ba kanang subaybay ba with guidance sa parents. Kay kung wa gyud kay guidance kana sila gatuo nga ay napabayaan si mama di managad, si daddy di managad. So usa na sa makapag-trigger sa ilaha nga seeking attention kung modako na sila kay wa man nato nahatag ang enough na attention katong well still nag-grow sila ba. So mo na ang mga buhaton sa uban is mag-seek gid sila attention, not to catch their parents but kanang sa other classmates. So mo nang naimang bully kay tungod once ilang mindset is bulihon nila once na bully makakuha nag attention sa parents kay patawag. So murag mo cycle na siya ba. So mo na siya dapat natong i-address kanang mga ingon ana na samtang gadako ang mga bata, ang supervision sa parents is very critical. Kay tungod mao lagi dapat pod as parents i-teach nato nila ang EQ or emotional intelligence ba kanang mo sense sa mga different tao sa ilang palibot. Kay dili ra man gud sa eskwela is dili ra man gud maayo kag academics but naasa na siya emotional intelligence or EI, emotional intelligence. So mo na ang makasense ka na kay empathy sa imong isig ka tawo. Kay kung ma-develop na siya nimo nga mo care ka or saktong pag-develop na mo care ka, then you will have the conscious na nganong imong buhaton ang bad things, mamusil ka sa imong isig ka tawo, unsay iyahang makapunta na siya what is it for me. Kay very important man gud na siya na pagpadako. Kay dapat kita as parents na gyud tay dakong role. Mo nang giingon nga pwede kang mamama pero ang motherhood is different. Okay? So mo na or pwede kang mapapa pero ang fatherhood is different. Lahi gyud ang mga bata nga kadako kuyog ang ilang parents na supervision in which makasense man good kay ang communication is two-way. So we learn from our kids, the kids learn from us. So mo ni ang parenting no, dili day siya one way. Like gatuo ka nga ang parenting is downloading like parents to child. But dili day na ingon ana no. Wala ni siya user manual. Pero mo ni ang akong learnings na kita pod once ang mga bata gidala diri sa kalibutan is nagid sila ilang own thinking. Then mura lang sila empty na hard disk wala pay sulod kay depende man pod sa pag-influence na sa mga parents on how the parents think mo gina siya ma-influence sa mga bata. So mo na di sa jud ta mo compare na unsa ni pagpadako ana. So kana sa ato manggong society we put labels ba. So mo sa na challenges no kay hatag sa labels sa mga tao. Kana siya mahimo ni siyang
engineer ano ba murag naagi kay expectation in which maput so the pressure sa bata or sa parents or sa anything mo nagi mindset na tadaan usahay. So dako kay ng factor as parents na i-guide yun nato ang atuang kids kay mana kanang boil down ram ko na in the end na kuan mahibong sa nga nganong akong anak ni dako gingunan ni waday siya ko siya natudluan ana. So mobalik ra na sa imuha na may pagkatong pagkabata gi-guidance in which naa pa kay pwedeng mabuhat karon. Educate them well, teach them emotional intelligence, not only academics kay kanang academics karon is more of a test naman na. Pero na naman tay artificial intelligence in which na natay each assistant sa tuang mga mobile phone or future gadgets. So muna more on emotional intelligence atong itudlo karon. Okay? So hopefully na mo na naka-learn ani na video o let's spread the good news o kanang empathy sa atong isigataw para wa nay kagubot o wa nay manakit, wa nay mamusil. Unsay makahuna-una gid ba ang purpose nganong mabuhat to sa usa ka tawo, mamusil sa iyang isig ka tawo. Kay mo drill down jud na siya nimo, masubay na nimo yang history unsay panan-aw giunsa siya pagpadako. So dako kay na siya na factor. Okay? So katong sa mga parents diha wa tay user manual pero pwede ra gid ang mag-ask online. Daghan ra communities na pwede natong matabangan.